Pa! Giaway ko nila, pa! Unsa may nagkilabot nimo? Katong ilason na to nga silingan, pa. Pagkatilaw jud na sila sa kuwaron. Uban ko. Gawas lagi mo da. Sa problema ninyo? Isa ingo nga maot big pamilya. Kami, nga naman di ay. Nanap ning bayot oh. Pangit biya kay magsayaw. Pangit pag nawong, pangit pag silpon. Yak, Android re cellphone di para sa mo iPhone. Tara day atong adtuon. Uy, pangit nga bayot nganong nanampud ka diri. Sakit kay ka sa mata ba? Hilabtanon lagi mo, wala ba yata mo gilabtan ha? Paghilom diya, maotro ba kayo mog mga pamilya? Napay nawong nimo oh, dugyot kaayo. Hinawayon man kayo mo, sali kay dato mo. Wala mi pake. Sige lang, madato lang ko. Bantay lang mo. Di ka madato kay bati kay kagnaw. Napay amahan nimo dakog tiyan. Bantay lang mo, tugan ta mong papa, manawayon kay mo. Tugan, wala minahaglok. Bantay lang jud mo. Mga pobre. Giaway ko nila pa! Unsa may nagkilabot nimo? Katong ilason na to nga silingan pa. Pagit daw tag pamilya. Unsay pangit? Walay pangit sa atong pamilya. Giingnan pa jud ka pa nga dako kay kagtiyan pa. Pagkatilaw jud na sila sa kuwaron. Uban ko. Boss, di ta man chika. Di sa taman chika ron kay magbantay ta sa kalinaw diri ah. Unsa man pud ning lugar ni gubot pud kaayo. Gubot gyud kay no. Mong karon, bantay-bantay mo duha. Basig nay gubot ta pud ba. Copy, boss. Hoy! Oh, usa may saba karon. Mina lang ko, boss. Nay nagubot, boss ba? Unsa man ning lugar ni pero may naygubot. Atuan ninyo kaw. Tara, pre. Pangpuspusin ninyo og di maminaw. Gawas lagi mo da. Sa problema ninyo? Isa ingo nga maot big pamilya. Kami, nga naman di ay. Tinuod man pod, bati mo kaliwat. Sulong-sulong mo dre, basin makatilaw mo. Basig busluton ko imong tiyan. Ay mo kisog-isog ha. Kailan na pa ko ninyo? Hoy, sino problema niyo dre? Tara sila oh. Di na may patimig na hong. Di ba na malalis boss, tinuod man pod. Pagtaro nga, basig yapil tagagbunal. Mas maayo ani, ato nila reglahon. Boss, relax lang. Patilaw rin namong tawana. Tistingan nato nilang kagahi tol. Dugay-dugay na din ka-release ang kumo. Kulatara gud na niyo ya. Mga isog kaayo oh. Paghilom! Uro ba mo mga bayot? Unsay bayot? Pagtaro nga. Ni bayot man jud. Hoy, unsa ni niyo na? Paghilom dia! Sugay yun tawana oy kalami gyud patilawon. Nak, testingan tanay lang kaisog nak. Puta! Da! Nilupad na lagi mo!